Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 15, bersikulo 12 ngadto sa 17. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Kini mao ang akong sugo, paghigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo." Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo, aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayuon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.